2 more days ug makita na ang mega trailer sa gihuwat nga live-action adaptation nga Voltes 5 Legacy. Masaksihan na ang resulta sa all-out nga pagpangandam gikan sa costumes and set design hangtod na sa physical adjustment sa mga cast. Ani ang report. Mao kana ang Tall Order samtang gihimo ang live-action adaptation sa hit anime series nga Voltes 5. Aron dili malahi ang modernong bersyon sa Voltes 5, gisiguro sa produksyon nga kada aspeto sa set design o costume duol kaayo sa nakita nato nga cartoon sa telebisyon. Maong ang mga modela sa papel sa Voltes 5 Legacy nga sila si Miguel Tan Felix, Radson Flores, Matt Lozano, Rafael Landicho ug Isabel Ortega, duol ang hitsura sa ilang cartoon counterpart. Nasanay kami masyado sa green screen, sa blue screen. And hindi ko ine-expect na talagang yung attention to detail talaga niya. Talagang sobrang malala. Si Gabby Eigenman nga mo'y muda, isip Commander Robinson, kinahanglan kunong mupatambok aron muswak ang body size sa iyang role. I have to explain it from every time. I really look big there. Yes. Pinagtrabawan ko yan. Yeah. No, for real. Yeah. No. I worked on that weight. Because Commander Robinson is... Yeah, he's a big guy. And I'm having a hard time losing it. Nakatawid na ako sa startup. Ganun pa rin yung tsura ko. Dakong hagit sab alang kang Rafael ang pagdala sa papel isip Little John. Dihang gisugdan pagama ang serye, dunay panahon nga wa tuguti ang mga bata nga mugawas gumikan sa pandemic. Maong usa ka tuig nga wa siya makashoot. Karon, gipangulbaan ang produksyon, gumikan sa iyang pagdako. Hindi naman po, tatry ko po hindi pa lumaki para sa Uban ni Clans Gabutin, Luan Marondina, Balitang Bisdak.